Uy! Asa na kaya si Bash? Excited biya ko ay magkita ng Robin. Nana po ning Aurora oh, pinakaigat nga tuyabong di sa lugar. Hindaw bi kung okay ba niya akong forma ron? Sila ko ma-overwhelm siya sa akong beauty. Sakit. Uy, bishiwap! Uy, bishiwap! Wala siya, uy, dugay-dugay mo daw nakita ba? Wala makadirian, ako sa man ka. Maningil na sad ka sa suriso? O, puhon, pero unta mo bayad, bug ka, uy. Lain biyan yung suriso ay kay, basta ko pampisi ka sa unod. Grabe po ka manghinaway sa akong suriso, uy. Kanang bishiwap, Sharon, kanang kuan ba? Uban ni Kobe, daw ka meet up ba si Robin? Robin? Kinsa man na? Ay, daay na si Pangutana, uy. Kinapugian na diri, baguhan pa na diri sa tuwa. Sure, uy, wala kita ana lagi. Basta makakita ka na, pati ako kay in love kay ko sa iya. Sa kadugay-dugay ba na to nga bishiwap no, kabalo na biya ka sa ako ah. Nga di jud ko pwede mabuhi nga walay kauban. Labi na magigat-igat ko, ikaw ra jud ako maduulan. Igat jud kay ka bishiwap ba? Asa man ka naliwat, uy? Sa akong papa, ha? Ila ka, hiragani ko. Ito bishiwap ha, ayo jud ko pasa ha. Basta unya kita ta ha, kita taon niya ha. Lagi. Pag English. Igat jud, uy. Asa naman to si Bishiwap? Uy, init kaayo oh. Uy, kani, buy na mano. Init eh. Uy! Kawata! Hilabtanon ka ha? Eh, abi na kong cellphone na ako makuha. Panyo man di ay. Uy! Nabigyan panoon ko ni Robin da. Eh. Is this yours, madam? Sukat niabot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalip. Thank you kayo ha. You're my knight in shining mirror. Gwapa tanan ning bayhana ni. Buguon lang. No question. Unsa no question? No problem siguro. Sorry dam no, pero by the way, what is your name? Ako dahil si Sharon. Unya dam, ngano sa kasuok aning lugara naman ka diri ah? Ako gipaabot akong bishiwap. Sus ka gwapa ni mo dam, gipaabot-paabot ra ka. Basin unyag meant to be ta. Uy, siguro. Unya dam, di lang ko magdugay dam, kinapa si Kuya Tuon ba? Sige, sige, salamat kayo ha. Wa na'y problema dam, o kanang nakay problema panginahanglan, tawagan lang ako pangalan kay andam kong madto sa imong atubangan. Sige. See you around dam. See you around. Miss Sharon. Sharon. Sharon Cuneta? Dili. Sharon Lugita. Asin ako ah. Sige. Stay put lang ka diya ah. Paabot pa ko sa akong amiga. Uwis isda, natay barilis, barilis, para kilaw, sabaw, isda. Uwis isda, natay barilis, barilis, para kilaw, sabaw, isda. Banana, uy. Diyos, lagi ko ito niyo ay. Kumusta ka? Uy, Besh, Besh na ako isulti sa imo ba? Unsa man na, Ay, Besh? nagluwas ako ganiha ba? Unya, Nag at first sight ko sa iyo, Besh. unya unsa rin nahitabo di ay? Iha akong giluwas, Besh. Mo na mo kuha sa akong cellphone ba niya? Pero may gani panyo ra nakuha sa kuha. Pero kining panyo ah, importante mo kay ni sa kuha. Dako kay ko pasalamat sa iya ha. Nung tungod ato, nalabat first sight ko sa iya ha. Nindot man gud siya pamarog, Besh. Nga iyang ka mo sulid og porma. Oh, mao ba? Pero tinuod lang, Besh, wala ko pakialam nimo. At sa akong boylet ako, dili lang sa ka. Sige, sige. Sige, storya dahil. Buha, bag murumuro ato. Hi, Robin. Ah, Aurora, na naman day ka? Kumusta ka? Okay raman, pero time sa... Pero lagi kag isda. Ano na, may pag ko na sa kaya to da. Discouraged ni nun si Robin. Ay, ay lang ni pansin na ay bagong perfume. Pero wala kay kumalay ganin, adi factory defect. Ako na yung factory defect, so... Unsa man nimo ang kuan tirada rong adlaw ah? Kato ba, katong ipaila-ila to sa akong amiga. Siyempre, ipaila-ila bitay ka sa akong amiga. Kabalo biya kang proud kay kuno nga nagka-MU na ta. Uy, eh pag ina na Aurora kay kabalo biya kang uyabong tiborsyo, di ba? Ay, wala pa na siya big kay pasagdaan ako mahubog. Pero may gani, naa ka para sunduon ko. Kabalo na biya ka nga ako si Robin, ang maasahan aning baryo ha. Sige Robin, so unsa man, tara na. Let's go. Bless you up. Uy, Beshiwak! Mo din ni oh, katong gingon ako sa imo ba si Robin. Robin, bless you up na ko. Robin? Di man ko si Robin, si Lebron man ko. Sorry, abi na ko si Robin. Sorry kayo. Sige ra, ang pigdragang ha. Ay, una gini si Robin. Robin? Ha? Di mo ko si Ruben, si Greg man ko. Sorry, abi na ko si Robin. Sorry kayo. Yawa na ba ning bariyuha pa riyan na magsinuutan? Pero basin ka Robin, silang tanan na impluwensyahan. Robin, kung asa man ka, himinga ko sa inyo. Wa ko'y labot bisan amiga mi ni Aurora.